Lahi ragyod magtagbo sa bagong tuig nga daghang tag kwarta. Kapoy kaig shopping. Kay kung napalit. Miss kag daghan akong napalit daghan paghihapon kog na sobrang kwarta. May ragyong ako ga inanggulon atong ni Agi nga December of New Year. Gasto pabongga. Naunang uban diha karon. Oh. Mahay na. Wa na nabili nga kwarta para bagong tuig. Tanawa ko, wa ko nag-inanggulon atong bagong tuig o Disyembre. So daghan kong kwarta nga nabilin. O di ba happy kaayo ang bagong tuig. Basta na patay kwarta magasto sa 2025. So, di ka pa maipay gyud kalipay kay isa nga tanan ay daghan tag kwarta. Hoy, dagan mang kagkwarta. Ay, syempre! Kaya wala ko ni gasto. Kaayo atong Disyembre. Wapo ko nagpabongga kaanang January pagtagbo sa bagong tuig maunang tanawa. Daghan kay kog, nabilihin nga kwarta. Ang uban diha gaantos naron gatanga naron kay gapabongga man. Onya, pagka January, bagong tuig, mahay na. Daara mo ko tayo dako, kagbalayran sa renewal. Saan ba dahil sa renewal? Sa tindahan, Pila man na? mga 10,000. 10,000? O, Kadako ko daan na. 10,000 sa renewal. Dayon, napagod electric bill. electric bill. Pila man ang electric bill? Mga 5,000. Kadako pa sa ato electric bill 5,000. Nga naman na. Kung saan atong gipanggamit, naabot man ng 5,000. Mga konsumo pa. Mga Konsumo. tambal. Konsumo. Tambal na Pila ako. man ang konsumo? Mga, may gamay ko rin mga 2,000. 2,000. O, 3,000 na lamang na. Nakusa naman ni akong kwarta. Uy, murag mahurot mang yun ni. Kanya, napay tambal na ako. Tambal, pila man po ng tambal? Mga 1,500. 1,500. Oo. Gusto naman ni kwarta na bilhin ako. Gamay naman kay lamang ni nako man tong malipayon ni ako pagtagbo sa bagong tuig kay daghan kay kong kwarta nga. Wala gigasto atong December o January pagtagbo sa bagong tuig. Gamay naman lamang ni. Unya nang imong utang, bakit nakalimot ka 10,000 to? May utang pa ba ko nimong 10,000? Oh, naa. Wa pa di ko kabayad ato. Wala. Ano unsa man dahil akong bagong tuig? Magtagbo man di ay kog wala na kwartang mabilin.